Mga kaigsuonan, mayong adlaw na sa kanatong tanan. Karong adlaw atong tubagon ang kanunay nga mga pangutana sa atong mga kaigsuonan. Nga mostly nga pangutana, Dios bagi kuno ang larawan sa mga balaan sa simbahang Katoliko. Mao ni ang ilahang mga pangutana kasagara mga kaigsuonan og ato kaning tukbilon karon og atong tubagon mga kaigsuonan. Apan sa dili pa mga kaigsuonan, palihog ko og like, share og comment og labi na gayod pag-subscribe sa akong channel aron pagpadayon sa akong evangelization mga kaigsuonan. Salamat. Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang aking subscribe button, like and share para magiging updated kayo sa aking mga videos na ipaparating ko sa inyo araw-araw, mga katotohanan laban sa mga kasinungalingan. Mga kaigsuonan, kini si Brother Romel Kabag. Ang akong channel mga kaigsuonan, mao ang pagtukbil sa matuoran dias balaang kasulatan base sa mga history o doktrina sa simbahang Katoliko. Dili ingon nga kita ron manggiaway, kundili ang paghatag niini o pagpasabot ngadto sa atong mga kaigsuonan, labi na kadtong mga nalubugan sa ilang hunahuna o mga kasing-kasing mahitungod sa pagtulunan sa balaang kasulatan o sa simbahan. So mga kaigsuonan, klaro kaayo o tataw kaayo mga kaigsuonan nga ang panudlo o ang gitudlo sa simbahang Katoliko nga ang larawan sa mga balaan dili Dios. Ngano man, mga kaigsuonan, mayong adlaw na sa kanatong tanan. Karong adlaw atong tubagon ang kanunay nga mga pangutana sa atong mga kaigsuonan. Nga mostly nga pangutana, Dios bagi kuno ang larawan sa mga balaan sa simbahang Katoliko. Mao ni ang ilahang mga pangutana kasagara mga kaigsuonan og ato kaning tukbilon karon og atong tubagon mga kaigsuonan. Apan sa dili pa mga kaigsuonan, palihog ko og like, share og comment og labi na gayod pag-subscribe sa akong channel aron pagpadayon sa akong evangelization mga kaigsuonan. Salamat. So mga kaigsuonan, klaro kaayo og tataw kaayo mga kaigsuonan nga ang panudlo o ang gitudlo sa simbahang Katoliko nga ang larawan sa mga balaan dili Dios. Ngano man, ang larawan sa mga balaan mo bitaw gitawag na siya larawan sa mga balaan tungod kay dili larawan sa mga Dios. Bisag sa simple nga panabot o sa simple nga makita nato mga kaigsuonan. Nga kini nga atong makita nga mga larawan dili na larawan sa mga Diyos tungod kay makita nato ang larawan sa mga santos sama Santa Maria, San Jose, San Pablo, San Pedro, larawan sa mga santos, larawan sa mga balaan. Og labi na gayud mga kaigsuonan nga atong makita ang larawan sa atong Dios gyud mismo nga si Ginoong Hesukristo kanang nagdupa sa krus. Unsaon man nato pagkatawag niya naglarawan sa mga Diyos nga ang mga Diyos ato mang mailah diha balang sulatan. Diha sa unang hari kapitulo 11 bersikulo 33 ato mang mailah ang mga tinuod nga mga Diyos. Kaysa man si Baal, si Molok, si Astaroth, si Ripan, si daghan pa no nga mga larawan o mga Diyos nga gisgutan niya. Apan wala kitay makita niining mga larawan na. Kana mi klaro mga istorya mga igsuonan. Wala kitay makita nga larawan niining mga Diyos nga gisgutan diha sa balang sulatan sa maniripan ni Astaroth, ni Molok, ni Baal. Wala tay ni isa nga makita diha sa simbahang Katoliko. Di ba? Pero lubagon lang gyud sa atong mga kaigsuonan aron maguba ang pagtun-an sa simbahang Katoliko. So ang tumuog tuyo sa atong mga kaigsuonan dili kung unsaon pagkabot ug unsay kamatuoran diha sa balaang kasulatan kundi unsaon nila pagguba ang tinuod nga pagtun-an sa Biblia nga mao ang naa sa simbahang Katoliko mahitungod sa mga larawan sa mga balaan o larawan sa tinuod nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Mao man ay klaro mga kaigsuonan.
So, ang panudlo mga kaigsuonan sa simbahang Katoliko nga kanang larawan sa mga balaan, larawan ni Jesucristo, pagpahinumdom ra kanato nga dun na sila, naa sila, kinsa sila. Pagpahinumdom ra kanatong mga Katoliko nga kinsa ning mga tawhana nga angay natong pasinunggan o angay natong simbahon sa pagsimba nga adoration o pagsimba nga veneration. Diha pod nasayop ang atong mga kaigsuonan sa pagsabot nila tungod kay ang pagsimba usara ang ilahang nahibal-an sa pagsimba. Kaya pagsimba ra nga adoration, to God alone nga pagsimba, adoration. Wa man ay lalis nga kanang to God alone nga pagsimba, adoration. Pero ang wa masabti manggod mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuonan tungod kay adunay usa ka pag-ampo nga gitawag og veneration, pagpasidungog sa mga santos. Ug kana wa nila masabti mo na ang nausa sa ilang unahuna nga basta gani magtamod tag larawan sa mga balaan ug sa mga santos, nagdios-dios na. Tungod kay wa sila makabalo kung unsa nga klase nga pag-ampo ang atong gihalad diha sa mga santos o unsa pud nga pag-ampo ang atong gihalad sa tinuod nga Dios nga mao si Ginoong Kristo, no? Ug kana dili nila tukbilon kay ngano man lagi wala sa ilang hunahuna kung unsaon pagkabot sa kamaturan kundi ang ilang tumutuyo kung unsaon paguba ang tinuod nga kamatuoran sa sulatan. So mao ni ang mga example mga kaigsuonan. Kung doon natin larawan sa atong mga ginikanan nga hintaliwan na sa pikas nga kinabuhi, kung mahaluktas larawan sa atong mga ginikanan, nagpasabot ba na nga gisimba nato isip Dios Dios ang larawan sa atong mga ginikanan? Dili na siya Dios Dios mga kaigsuonan, kundi paghanduraw lang kana kanila tungod sa sila ning taliwan na o di na nato sila ikauban sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. Mo na tinuod mga kaigsuonan. Kasamang paagi, mausab ang larawan sa mga balaan ato silang gitamdan tungod kay atong gihanduraw ang ilang pagkabalaan, pagpakita, pagpahinumdom sa atong gugma diha kanila. Mo na siyang pasabot kaigsuonan. Pero sa laing sikta, sa laing mga tinuhuan para nila, Dios Dios na di ay kung magbatuntag mga larawan balaan. Gilubag nila, no? Lubago nila, di tumutuyo aron makabatuntas kamaturan kundi unsaon nila nga gub-on gyud nila ang pagtulunan sa simbahang Katoliko mahitungod ini pagbaton og larawan sa mga balaan bisan pag nasulat sa balaang kasulatan apan ilang ilinay gayud kana mga isuonan og dili nila tukdilon kung unsay nasulat sa balaang kasulatan mahitungod sa pagbaton ni ining mga larawan sa mga balaan. Nabasa ba sa balaang sulatan nga adunay larawan nga gitugot nga ipahimo sa Dios? Mabasa man pero tukbilon ba ng ilang makisunan? Dili nila tukbilon tungod kay ang ilang tumong tuyo mao ra gyud ang pagguba sa pagtun-an sa simbahang Katoliko. Mao na nga balikon ako mga gisuunan nga ang larawan sa mga balaan ug larawan sa tinuod nga Dios nga si Kristo dili ingon nga gidios-dios nato ang larawan kundi ang gilarawanan mo'y atong gisangpit. Dili mismo kanang larawan nga sa iyang pagkakahoy, sa iyang pagkaretrato, dili na siya may atong gisimba kundi kinsa ang naa sa litrato, kinsa ang naa sa mga larawan. Lahi ang larawan sa mga balaan kung klaro ang pagkastorya. Apan kuridaso nila mga suunan aron lagi tumuog tuyo ang pagguba sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. So hinatong ta mga suunan kining gamay nako nga pagpaambit ninyo makahatag ni og gamay nga katin-awan sa iyong tahatag sa kahuna-huna o kasing-kasing. At ang mga suunan ang sunod akong mga video alang sa pag-evangelize pagpasabot nako may tungod sa kamaturan sa tinuod nga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Salamat og may adlaw kanatong tanan.